nga atay common nga panultihon nga murag excuse sa atong pagpakasala. Kanabitang moingon ta ang tao baya makasala gumikan ra sad sa tao. Tuo mo na. Sige mo lagi na. Makasa biya ang tao gumikan ra biya sa tao. Og mauni ang usa tingali sa mga gipasabot ni Hesus nga ang tinuod nga makahugaw nato kanang mogawas sa atong bakba, labi na gyud ang kanang dautan nga mga pulong niya. Ako din gipamalandungan nako sawap amo gawas sa imong bakba matud pan Hesus naas kasing-kasing unya og wa gilisod nga hugaw sa imong kasing-kasing. Wa say mo gawas nga hugaw. Sa tupaduna ginisod nimo. Di ba? Diin man to gikan. Ang man sad imong kasing-kasing nago na sulod. Hugaw dai na. Sa to pagisudlan gito. Ang kaning kasing-kasing nga gihisgutan sa tinud-anay kun ato gina siyang pamalandungan dili gina kasing-kasing nga kaning heart ba kanibang biological heart kung dili kini huna-huna ni adinhi ang kadautan ni asa dinhi ang katarong nya unsa may musud sa huna-huna kasagaran gyud ang musud sa huna-huna dili mag-agig bakba kasagaran ha kasagaran gyud ang musud sa huna-huna gagikan sa mata gagikan sa dunggan. No, na siya. Kanang imong makita, pananglitan, kakita kas imong silingan, nagpausab siyang balay, nya nasina ka. Pagkakita nimo nasina ka. So day na si imong unahuna, mo nang duna na kay pangandoy nga imo siyang palabuan, nisod ang kasina. No. Kita sang pari sa babae nga mubo kayong short. Nakitaan ba? So dayon ang kaibog, kalaway, deso nahuna. Di ba? Nya kanang naang musod sa hunahuna, maunay mupuyo sa kasing-kasing. Ang musod sa bakba matud pang Kristo padung ra nas tiyan. Nya ang tiyan namo ni outlet nga mugawas sa sana dito. Ang kaning musod sa unahuna mupundos kasing-kasing, wa may outlet ang kasing-kasing. Unsa may iyang outlet? Ang bakba mubalik na gawas dire. Mauna musugo dayog text ang pari ana how are you? Doon na naman tuyhon ang lain. Nya mutubag sa fine. How are you father? Lonely. Nganong lonely man ka, you know na. May gani, may text ka. Adi na lang pare, ingno na sa corona ani, naarabay mag-vlog-vlog nako nga buhatan yung bati nga mga istorya. No, ang kutloon baka nang bati bitang istorya yun. Nakatilaw na kuno father. Muhikap sa diay father. Ana ba, nganong ka na may i-highlight? Ako nang ina kamo mga vlogger na magdaot sa pare, labi na sa title sa inyong i-vlog. Ako biya jud ko magpugong-pugong ninyo anang inyong vlog-vlog. Nya himo-himuan pa ko og vlog nga bati kay istorya nga law-ay kaayo ang implication. Nya ako pag yung naong kuhaon pag gina kana bang mga aksin sa atong naong nga murag nagkulismaot, nangahiwi ang naong kana ini katawa na to og picturean mo nga nagmuhiwi. So kani nga vlogger maimpierno gitingali ni. Pero okay raman gyapon kay daghan man sang mobyo sa iyang i-post tungod sa title. Nakahikap na father, mukuot sa diay father. Manginana ba? Ay moingon ko, kanang mga nag-uyab, kuot-kuot ay na kasuway sa kung uyab-uyab sa unay sa ay nakasuway sa diay kuot sa father. Adi ang mga tao tan-aw dayon. Ya sakto kadang titula. Nganong imo manghimuan ana nga maong title aron na ay makita ang mata nga makapa-attract niya musod sa hunahuna basig dili nindot
Aw, hinoon, akong tanaw sa nako. Aw, basin sa tingaling makatabang kay mapugos mo to siyang tanaw. Mapugos mo siyang paminaw. Okay ra no ang gyapon. Pero ang nindot kana bang ang atong ipakita sa mga tao makatabang paglimpyo sa hunahuna og sa kasing-kasing. Mo na nahitabo sa rayna sa Seba. Daghan siya nadunggan niya ba? Kadungog siya. Nga si Hari Solomon, grabe kaayo wisdom. Nya kay bright man sa to siya kaayo. Siya, testingan ako siyang pangutan og mga lisod kaayo nga mga pangutana. Tan-aw na tog makatubag ba ni siya. Na sa iyang nadunggan, mura siya na-impress. Motong giadto gid niya si Solomon. Pero unsa man iyang gisulti? Ang tanan nga mga nindot nga akong nabati wa ko motuo hangtod nga nakita og nabati nako gikan nimo. Nakita og nabati. Importante kay na. Ug unsa may iyang nakita og nabati gikan ni Solomon? Ang tanan niyang pangutana natubag ni Solomon. Nya unsa pag iyang nakita? Grabe ang kanindot sa templo o sa palasyo nga gitukod ni Solomon. Unsa pag iyang nakita? Ang mga servants ni Solomon, grabe ka nindot mo serve og may kaayong pagka-train hasta ilang uniform. Unsa pag iyang nakita? Ano to? Oh, kana. Grabe jud kayo. Kana bitang na imuanhi dinhi sa ato sa parokya, ingon din sila nga ganahan jud ko muanha pa dir kay malingaw kay ko si imong wali ana malingaw igabot la dir hala pa dir kanindot sa imong kaning ana lingkuranan kanindot kasinaw manamin lo kuno sila diri usahay ari sila kakita sa atong kanang ato bang granite ba ana sila kakita nga nangahiwi da ilang buhok ana sila makita man ana ambot ka inigadto nila sa opisina, moingon ba ka sila, kamaayong mo entertain sa imong sekretaris pader. Ako lang moingon, gakusmod malang ng mga naong sa imong sekretaris. Ambot o ba kita sila sa driver, sa kanil mga sakristan, anak din ambot o makabati sila sa pagbasa sa atong lektor, sa atong salmista, sa atong choir, basig luos na lang sa silang panaway. No? Og maogan ay mahitabo dili tinuod nga ang nanggawa sa akong bakba maayo. Dili parehang Solomon nga nakaingon ang katong rayna pagkabulahan sa imong mga asawa. Wa ba katong maasawa sa siya no? Pila to kabuk asawang Solomon? Mo kay ba? 700 legal wives. 300 kabuok kabit or illegal wives. Wa baka tumaapil siya pag human ato kay nakadaay ko sa kabulahan sa imong mga asawa. Pwede kog maapil? Masig di ano to. Awa man wa man sad gibutang diri nganong ato mang butang-butangan. Pero nakadaig siya kabulahan sa imong mga asawa, kabulahan sa mga tao nga anaa kanimo og nakabati sa imong mga maalamong pulong. Kay kani manggong kaalam, mao manggod ni siya ang gitawag og naa diha ang kamatuoran, naa diha ang hustisya, naa diha ang katarong ang kaning mga grasya. Nya kun mao nay magsigig gawa sa bakba sa usa ka leader, mutakod sa mga kauban niya sa kinabuhi. Mo bitan na ang mga ginikanan nga himalikas, matakdan gyud ang anak. Ang mga ginikanan sa nga di gyud mamalikas, nya magsigig ampo, magsigig og daig sa mga isig katao, magsigig pasalamat, ang mga anak sad ingon ana pud silang batasan. Ang asawa nga yaw-yawan, bati ginagbatasan ang bana, magkusmod ginang naong. Di ba? Mo na inikakita pa lang sa silingan sa bana, siya kusmuron manignaong tawhana, yaw-yawan ang asawa ni. Or dili ka maong muluto, way kaalam sa pagluto. Muning gayaw-yaw, labi na yung ang bana adto mukaon sa karinderya adto silingan. Adto ba magsigpalit? Yung sa klaro kayo, asawa ni di ka maong muluto, tapulan. Nya igtan-aw nila sa gisulob sa bana, kunot-kunot, isa na.
ang asawa ani di ka mao mangutaw. Kada bang mo reflect ba? Mo reflect. Nya padalitan Exodimos balay. Kana Exodimos balay ba? Inig tan-aw nimo nga ang balay samok kay tanan wa gi order mingon dayng ka hugawan ang nanagpuyo ani. Kada bitang mo anak kog balay unya labi nagnaay mga anak nga babae ba. Unya samok ang balay nako pagkahugaw sa ning balaya ni aman untay mga babaeng anak ba kay kanigo mga babae may kay mo anang kanabang anang ginagmay kami mga laki labay lang bisag labay anak kasagaran gina batasan ginas laki pero na gani babae hanayon gid na may kay mo mukulitog-kulitog anang mga gagmay dito mga suok-suok nya dili gid mo musugot nga permanente ang naong usab-usabon gina kada semana mga usab ginang dagway sa yuta mo nahastang inyong kilay mga usab ang buhok mga usab mga kamo ra gyud gabuhat ana ang laki di gyud kaayo ang laki mo ana ra nagkadiyot pero kamo na gina ngaris mga kuko ana kanang laki nga magsigig usab sa kuko ngaris buhok dili na kaayo tinungod nga laki kanang mga laki nga ang iyang higdaanan usab-usabon unya himo-himoong decoration ana adi kay na tinuod tingali ana sa noy uban nga tinuod yun kanang mga laki nga hilig kay order kana bang kanang magtupong ginang mga inutaw nga ana anang di gyud mo kan order kayo murag magduda tagamay pero na sa ni uban nga may gyud mo order ana no pero ang common gyud ang babae may gina mo limpyo na gay usahay kanang nambisita kog balay mo ingon ko asa inyo CR ay mo CR dai ko ba adto man gid sa CR ang final gyud nga hinukmanay unsa gini nagbitay di sa CR na nagbitay diha mga kabog mga kwaknit di apay na naglubog sa sahog nga mga hinumod ana gipamutang lang hugawan mo hugawan bisan pag iglakaw nimo dito sexy kay kastanan limpyo kay ka igadto CR na nagnadang na nagyaka na diha mga kuna hugawan pasabot ang imong utok way kaalam kay ang kaalam mo padayag gina siya mong mangita ginang kaalam og order kana bang hanay mangita ginang kaalam og kamatuoran ako minus man kog kaalam pero mangita gyud ko diferensya inigbasa unsay kalainan sa tono sa kama og sa period ano man kamatuoran man nga doon na sila'y kalainan og himuon nimong period ang kama yang period ang kama himuon nimong period di na nakamatuoran mingo din na mga lektor padre sa duyo sige pang nung nasa kama na nung nasa period nako ay kamatuoran yang kana sang maalamon mangita sa nagkamatuoran kung nindot kay pagkabadlis imong kilay mangutan na gina tinuod ba na siya nga kilay o badlis yun na ba mangita gina kung ang imong buhok ni blan mangita ginang kaalam good seeking the truth kinaadman seeking the truth at tinuod pa ka ng imong buhok maudyo ka na ang tinuod nga color o imo na nang gikolor-koloran mao bitan na inigpalit katong mga butang unsa man ni tinuod o plastic unsa man ni original o imit di ba mo ana man ta musik mangita diin man gipalit dito ay sus mga imit ba na ilang baligya di agud di man na original unsa man ni brand new o second hand mo na igtan-aw ni mos babae inigpanguyab sa lakis babae sa unsa kani brand new pa ni o second hand anaon onya ang babae sad nga panguyabag laki pangutana sa imong kaugalingon unsa kaning lakiha brand new o buangon kana mang inana ba musik gina ang kinaadman pero kana ganing way kinaadman mga danghag muralag hayop nga way kinaadman inigbutang kaog dayon na wa nay daghang pangutana damag dayon ug mao nay kasagaran ang makuha sa taga kung isda atong hisgutan makuha kas taga kung tao atong hisgutan matintal sa yawa mao nay dali kay matintal sa yawa kay panan ra na yawa og nindot nya di na na mangutana di na na mangitag kamatuoran og hustisya ang resulta mubati ang kinabuhi pananglitan bana ang bana nga naay asawa nga 50 na edad nya siya 50 sa iyang edad sikit-sikitan og 18 ang edad nya ingnon-ingnon nga I love you very much
Mukubit ang bana o dili? Ug ako'y bana, di ko eh. Nga naman, niabot na lang kog 50, pagkuyog sa kong asawa, akong hunungon, tungod lang aning niyang 18, nga anak lagay na nako. Pero nindot sa nanong 18. Anak, para sa mga way kaalam, nindot gina siya. Pero ari ka mangutanan nilang Brad Rene, Brad Loloy, aming una bati na pa diroy. Bati kay nag-epekto. Pero nindot nagdi mahibawan. O nya, og di mahibawan, di namakak na ka. Namakak na. Kaning bakak or kining sala in general, mugawas gina siya. Muna'y warning ni Kristo. Kay hugaw man na siya, ang taong nakasala, bisag wapay nahibaw, muhinay-hinay ginaggawas. Oh. Kamo, dali ra kayong ilhon ang pari nga makasasala. Nganuan? Wa gi effect sa imong kinabuhi ang iyang iwali. Iguman niya gwali, mura lagwa. Musay pa gani makain ka. Ha? Unsa man tiyang gisulti? Kaya nga naman, hasta siya, wa naman makumbinser siyang gisulti. Kuan naman lang tong iya para lang mahuman. Di ba? Abisag ka mo. Ani mga lektor, magkaning mga sakristan, magsulob-sulob og ingon ani, nang puti-puti dire, nya ana-ana paglinaktan, pinaana. Pero mga sadaan kayong dagko, mga kawatan kay tanan, sige lang tan-aw ng porn, sige lang og kana ganing pamakak, sige lang bisyo anang sugal, kanang computer games. Oh, di na wa na nay impact ang ilang pag-ana-ana diri. Pero ang tao nga way sala og naningkamot nga way sala, bisan pagway gisulti, bisan pagway gisulob, hindi kaduol nimo niya kanang gitawag og exuding goodness. Mag-awas-awas ang iyang goodness. Mura siyag magsidlak sama ni Solomon nga nagsidlak ang iyang kaalam nga hasta tong rayna nga perting layua nasuyop ngadto niya. Ug maunay atong paningkamutan kay ang Ginoo naningkamot na ang musod sa tong hanahuna kaalam. Nga inigsod sa kaalam ang ato sang ipresentar mao ang kaalam nga naa sa atong hunahuna. Una, lingi ako nun ang imong tupad. Lingi ba? Ing na maalamon ka. Ing na limpyo inyong balay. Di ka manglibak. Di ka mag-usab-usaban ng imong buhok kada imong kilay. Nangita kas tinuod o imit na lang ng imong tanang gibuhat. Yan na, no? Kay ang imit kasina. Imit ba? Mo imitit ka sa mga butang sa kalibutan, gitawag nagkasina, vanity. Pero mo imit ka sa kinabuhi sa mga santos o ni Kristo, gitawag nag-conversion. Conversion. Na siya. Sige na, nindog na ta.